So mayong paling sa ano, karong adlaw mo adto mi sa lungsod sa Binunido kay dunay dapit niya. Nagpasalamat mi sa nagbalay diri sa San Roque Calibon si Sir Lino Evangelista at uban din ang pamilya. Kita lang sa salamat sa kaniud to. Duwa ka mga kita mo no. So aging pag adto sa unahan no, so mo total may usa ka pisa nga awit ni Yoyo Villame kaning talibon kay taplig dagat mo guni. Postal mo po, so ganihay ko karmi og kinabuhing bukinon daron na po kinabuhing islahanon. Okay.